Jesus, nagsintro ni siya sa duha ka klase sa tao nga iyang giatubang niadtong panahon nga dinhi siya sa kalibutan. Una, ang mga tao nga gitawag og piniling katawhan sa Dios nga mao ang mga Hudiyo, sakop sa banay sa Israel. Og ang ikaduha, mao ang mga pagano, kana mga tao nga gitawag og mga Hentil or way mga pagtuo sa usa ka Dios. Nya matod pa ni Hesus sa iyang sambingay, ang mga dinapit or kadtong mga pinili nga katawhan giimbitar nga ngari na mo, tambong na mo sa kumbira. Ang kumbira mao ang the union of the faithful, ang katilingban sa mga matuohon. Ngari na mo, pasabot, pakighiusa na mo. Ningon ang usa, di apa man ko diri negosyo, di apa man ko diri uma, di apa ko diri giatiman, mga pasangil ba sa ilang personal nga mga agenda. Di sila makighiusa sa katilingban, nya adto lang sila sa ilang mga personal nga mga tumong. Naa pa gyuy uban, gihasulan sigurong gisigihag imbitar, ang gaimbitar gipatay, gibato. Lingi mong tupad ina, di ka hasulan sigihag ingon palit mog slot o palit mog raffle ticket. Di mo hasulan ana. Nga matingali ako kay bawa, pero basig naa bay maminaw sa ako bang homily ba nya inig sulti na nako og slot o kaning ni ang raffle ticket o kaning ni ang columbary nga atong gibaligya, basig ay naraman na sa cellphone, basig i-change nila ang channel ba, patyo nila ang akong mensahe ni anasad mga ana ba. Usay hasol man kana sigihan kag murabag kana bang iro bitaw or iring anas lawom sa lamisa nga magsigig kabkab nimo, magsigig ana ba, sig kabkab kay mangayog kaon, duga may hapakon ana. Pero mao din na style sa Ginoo, magsigig gid siya og imbitar, sigig imbitar sa kumbira, sa kahiusahan. Mao na ang atong simbahan ug ang atong nasod ug ang atong kalibutan mosinati gid nianang gitawag og panagbangi, panag-away. Bisan sa panahon ni Kristo nag-away ang simbahan, ang mga leaders. Hangtod karon mao nay kahimtang. Panahon ni San Bernardo, kining ato rong kaning gi-celebrate nga santos, panahon ni Saint Francis of Assisi ug uban pa, sige gyud away ang mga leader sa simbahan. Unya, ang gisugo sa Ginoo nga tighiusa mao ning mga tawo nga santos og kinabuhi, mga balaan ba, mga balaan. Lingyay mong tupad ingna, tighiusa ka, tighiusa o tigbungkag? Kana bitang libak-libak, libak-libak sa mga pari, tali sa mga pari, tali sa mga madre, tali sa mga organisasyon simbahan, libak-libak ba, labaw na gyud tali sa aning mga politicians, mao gyud tigbungkag. Nya kanang tig-apil anang mga libak, mga pangdaot anang ilang isig katao, mao sad na sila ang agents of Satan. Tigbungkag. Kana sang muralagwa ba imong baligyaan og raffle ticket, muralagwa, indifference, way paki sa katilingban. Naa sa doon sa ato, sa atong nasod, kanang way paki, gilunupan na ta, wa na perting daghanang basura, perting pinatyanay karon ang mga estudyante, pamatyon sa isig ka estudyante, way paki, mura lagwa. Anha na lang sad sila mulihok kung usa na sa ilang mahal sa kinabuhi mao na say gipatay or ang ilang balay mao'y gibahaan. Pero samtang wa sila mabahae, maingon lang, "Ah, sige lang, di alam mo." Gisakitan ka mo aning pagbaha karon sa atong nasod, tibuok nasod kada uwan mubaha, gisakitan mo ana wa. Oh, naa ra bay mga senador nga moingon, "Ah, let us move on. Di na ta magsighisgot anang flood control, let us move on." So pag move on nimo ana nga tibuok nimo dihang lugar pulos na tubig, di ka makahuna-huna sa flood control nga gipangkawat aning ni ang mga buangon kaayo, mga buaya kaayo nga mga kuan atong mga leaders. Mao na ang nahitabo, gipamatay sa Ginoo or sa hari ang misalikway og midagmal sa iyang mga sinugo. Kita usahay suguon man kita sa Ginoo, no, nga para sa kahiusa. Ako ang sugo nako nga magbaligya ra gyud ko aning mga slots, raffle tickets o kaning columbary nato. Ngano man mao man ni ang atong gitawag og point of unity. Sunan ka ana nga ang ato mga kaigsuonan nga naminaw aning akong misa, pila na ni roy akong subscribers, mga 299,000 sa akong YouTube nya. Naa pa gyud tay mga gipang reblog nila, reblog, siguro abot kinig more than 1 million kada adlaw ang maminaw. Pipila ni ini mibati sa atong panginahanglan sama karong umaabot nga ugma sugod na natay sugod ng atong Parish Youth Day. Ngingnan ko sa treasurer, di adiri mga 160,000 nga gipangayo nga budget, wa na ra batay kwarta, pader? Nakuha din na malit og slot. Pila ra may nipalit og slot gahapon? 56 ra ka slot atong halin gahapon. Nagkinahanglan unta tag mga labing menos mga 400, 4,000 ka slots. Ang na ato rang halin 56. Ambot og 56 ra bay naminaw nako kagahapon. Inyong paminaw, 56 ra? Di oy, sobra kayo. Pero unsa may gibati sa uban, kanang wa lang. Wa. Pero congratulations sa nibati na ay pipila nga tua sa gawas nasod, naa sa US, naa sa Canada, naa gani na sa Middle East nga nagpada nato. Kadawat ko sa GCash, kadawat ko sa atong kaning bank account, no? Nya nakadawat ta pinaagi kwarta padala na gipada ba. Anara man ang atong GCash, pero akong GCash murag hapit na mapuno. Salamat sa nagpadala niya. Ang atong bank account wa man ay limit. Padamo ani. So hinaut unta karong adlaw nakabati naman sad mo, mubati unta mo, dili unta indifferent. Nya kung indifferente ka, patyon kas Ginoo. Nilingay mong tupad. Ning na musugot kag patyon. Ning na okay ra nimong patyon kas Ginoo. Nya dili gani okay, palit dayog slot kay para na magamit nato. Pakighiusa dayon sa panginahanglan sa katilingban kay kani manggong needs mao gid ni ang makapahiusa nato. Kabantay mo kung naay mamatay sa inyong mga kaliwat ba, di ba? Di man gid mo kami, wa gid mi reunion reunion sa akong kaliwat in town, wa gid mi ka reunion sa labi na sa akong kaliwat sa akong papa, kani mga ubod, ambot kanus-a kami ani maka-reunion sa among kaliwat. Pero og naay mamatay, abot mi. Oh, ako'y magmisa, naa sila na ako mag-abot, walang tanig na ay mamatay. Mingon lang sa ko, kinsa kay sunod mamatay nato, no? Para kanang iyang kamatayon, mao'y mahimong center of unity. Oh, kabantay mo, basta na ay mamatay, magkahiusa, magkita-kita mo ato mga dugay, na kini mo mga kaliwat nga wa pa mo magkita. Kinahanglan yung naay mamatay. Ug unsa man ning kamatayon, mao na gibuhat ni Kristo, namatay siya para magkahiusa ta. Sama anang pagpalit ni mog slot, palit ka og raffle ticket, labaw na gyud mopalit ka aning atong columbary. Ana kay dako-dako man gini siya nga matabang. Murag imong gipatay ang imong personal nga gusto. Haron imong himuon ang. katilingbanon nga buhat. Nya sa imong pagbuhat niana, mahimo kang center of unity. Mao na ang mga santos, ilang gipatay ang ilang personal. Gibiyaan nila ang ilang kaugalingon, gibiyaan nila ang ilang pamilya, hastang ila ganing panginabuhi, hastang ilang comfort and kaning gitawag natog mga pleasures in life, ila nang gibiyaan, ilang mga alahas, ilang balay, ilang yuta, ilang dungog, gibiyaan. Ang uban ani nga priso, ang uban gipang martir samang Lorenzo Ruiz, sama nilang Pedro Calungsod, nibiya ba? Pero nahimo silang center of unity, dili lang sa ilang kaliwat kung dili sa tanan. Sa didto pa ko sa Guadalupe simbahan, alagad ko didto, ako'y leader sa Legion of Mary, Curia, didto sa Guadalupe. Ako sa leader sa among mga choirs. Ako mo ay murag tig-organize, coordinator sa tanang choir sa simbahan. Nya, leader po ko aning apil sa ko aning Basic Bible Seminar, kanang si Simple, murag kami mo ay mga leaders didto panahon sa eleksyon. Nindot baya? Pero nagtrabaho ko ato, nasa ko adto'y pangasaw-unon nga uyab. Ngana, ako sa breadwinner sa among pamilya. Okay naman gid to. Pero gitawag man ko sa Ginoong pabiyaon ko didto para musod sa seminaryo. So gibiyaan ako akong uyab, gibiyaan ako ang akong trabaho sa land bank, gibiyaan ako ang akong balay, akong pamilya nga naay duha ka buok paralyzed, akong papa ug ang akong maguwang. Biyaan ako among parokya nga lingaw na ta kay ko adto. Nga perti na kong hilak ato. Pagbiya nako, nga hapit gyud to moabot usa ka tuig na hapit kada gabi maghilak ko. Nana. Gikan mga March 1994 hangtod mga January 1995. Sige hilak-hilak. Ana. Pero sa dihang ako nagyong nakita na mao na gid ni ang gustos Ginoo, gituman gid nako, ginganlan ko adto sa uban nako mga kaliwat, nabuang naman tingin ni Siano tingali. Gibiyaan man ang daghan kay grasyas Ginoo, unya musud man anang way siguro. Wa may siguro ang pagsud sa seminaryo. Pero karon nga nagbarog na ko sa inyong atubangan, kamo og kamo'y pasultihon, sakto to akong desisyon o sayop? Kay nakapahimos, mamo dinhi. Aw, tinuod eh, ako bisan ako. Kay karon naatiman gyapon nako ang akong pamilya. Sukad pagsuod ako seminaryo, wa man gyud mabiya eh. Na ang akong pagampo, nya og naay mga problema makatabang ra pod. Gani nami dagkong problema nasulbad financial, nasulbad tungod kay naa ako sa seminaryo, daghan ang maluoy pagkakita nila nga wa na ko'y trabaho, nya akong papa hapit na mamatay, mga 2 months after ko nisulod, daghan sa nitabang. Na ospital na sad akong maguwang, sudguwa sa ospital katong paralyzed, daghan kay mutabang, wa ako'y bayronon. Ospital among kamanghuran, operahan pas kasing-kasing, nya ako sa seminaryo, dako kay gasto, daghan kay nitabang tungod kay naa ako sa seminaryo. Ana. Adi mo to? Lagi. Abi nako bang, ay, mawa na ning financial karon kay wa na ko'y trabaho. Daghan man kay nitabang. Alabaw na gyud karon na pari ko. Ang ginahanglan akong mga milyon-milyon para sa parokya, para sa mga katawhan nga naigo sa mga kalamidad. Musod sa mga milyon-milyon. Nganuan? Kay akong gipatay ang akong personal standards. Mao na karon nangimbitar ko ninyo, kung gusto gani mo nga makasinati sa gitawag og kumbiras Ginoo, patyan ang inyong budget. Uy. Patya. Patyan ang inyong budget nya palit mo sa atong slot kaning KS, ano ni K PSBP. Oh, 100 ra gid ni. Kuwangan patag mga naas mga almost 300,000 para sa budget nato sa mga youth karong Biyernes, Sabado o Domingo. Dali ra kay ni. Kamong tanang naminaw nako, palit lang og 100 usa ka slot. Sobra man gyud mo sa mga 50,000 ang naminaw. Gakinahanglan na tag 3,000 unta ka slots. Pero inyo nang ihurot ang 50,000, oh, napamantay Camino Festival inig ka October 10, ana no, ikaduhang Sabado sa Oktubre, ato man sa nang gamiton. 100 ra, magkahiusa na ta, makasinati na ta og kumbira. Nya, kung gusto mong mutabang sa atong mga projects, napatay mga bayronon aning dulduol pa ni mga ang ato rong naagi, naparsa nis mga sobra sa nis mga 3 million. O nagkinahanglan pud ta ani sad og mga siguro pila man na kakuan. Kinahanglan tag mga 30,000 ka mga tickets. Nya, palit mo. Oh, may duha ra ka buok ni tubag. Kanang wa mo tubag, mga patyono na mo sa Ginoo. Pakighiusa. Tagsara ka ticket. Sus, ka simple ana, 300 ra gyud ni tanan. Nya gusto pa gyud mo og nindot nga kuan, gawas nga makagamit mo, makapahimos mo, makatabang pa gyud mo simbahan. Ang atong columbary katong sa Sub Pilisco. To ani didto sa Liloan. Kada ani unit mapahimuslan ginis 6 ka tao, 6 ka urns sa tumasod. Og bukog duha. Nya parisan nimo og urn, pwede maparisan og tulo. So lima, upat ngadto sa 6 gid ni katao ang makagamit nga makasuod ani basta imo ning paliton. May karon kay pre-selling pa. 5,000 ra imong ihatag. Nya pwede na na nimo i-settle ang amount. 70,000 ba imong kwaon, 80,000 ba, 90,000. Nya makatabang sa katilingban. Ingka, "Uy, di man ko mogamit ana, pader, kay layo mang amo." Naa man gani ni palit sa California, nya nagpuyo to ara sa Mindanao, unsa may iyang tumong makatabang simbahan. Nya ato ra sa nang ibaligya inig kahuman na sa atong building kay naa man gyud mo palit ani later. Kamong nipalit karon sa pre-selling period, dako na kayo nig increase sa inyong murag mohuglag puhunan ba. Nya kon gusto sad mo nga dili mo negosyo o pila sa ginansya, i-donate lang sad balik sa kuan simbahan or ngadto sa inyong mga silingan nga naay gubaon og balay ana, naay way ikatambal. In short, gihimo ni natong project para gyapon is kahiusahan sa atong katilingban. Sige, last na lang lingi sa imong tupad ing na aron dili tapat yon, paliton taning tulo. Ing na ba inaaron dili tapat yon sa Ginoo, paliton taning tulo, kay magsige lang tagtigong sa kwarta, mapatay ang inyong kalinaw kay manag-away na mo, sige mong paningil anang utang, sige mong pantigom anang inyong mga butang, sige kag pangasaba sa inyong mga kaubas balay. Way kapuslanan, mga matay ta nga dili malangit. May nang mamatay ta sama ni San Bernardo padong sa langit. Ato sa nang ipangandoy sa atong mga leader sa atong nasod karon. Makighiusa unta sila sa usag-usa, labi na gyud sa mga gibahaan karon, labi na gyud sa nag-antos karon. Ang ato untang mga leaders dili unta magsige lang sa ilang personal agenda, labi na gyud ang ilang pangwarta, kanang pagkupot anang ilang gahom. Ang Ginoo mopatay ninyo, dili mo pasayloon sa Ginoo. Pero doon natay pagbag-o, transformation, di sad ta hikawan sa Ginoo. Matud pas Ginoo diri sa unang pagbasa, "Ipakita nako ninyo, bag-oho nako ang inyong kinabuhi." Matud pas tubag sa Salmo, "Bubuan tamo og limpyo kayong tubig." Ang Ginoo mohimo ana. Ang ato ra gyud. Ang pagbiya sa atong personal nga gusto nya mosunod tas imbitasyon sa Ginoo, labi na gyud sa katilingbanong kalihukan o kaayuhan. Manindog ta, mga buutan.